may bank account? Ito na sa alalan pa. Paano gamit na ako? Subalit nasaktan ng puso. Parang ayoko nang umibig muli. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Isabel. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Para lang sa'yo. Gamit nila yung mga... Dali na, Bel. Asa man ta? Magdungan ta pa nga. Kuan dong kining. So mo ka, uy. Murong kag, dili uyab. Dili magdungan og kaon. Kat, Lloyd. Dali na. Magdungan na tagkaon. Hey. Muram ka og dili uyab. Dali na. Magdungan na tagkaon. Patuktan. Mo jud. Dali na. Magdungan na tagkaon. Biga. Ha? Unsa dili ka malipayon? Mao na day. Dili man ko malipayon. Uy, kun makuyog mi ni Dudong. La, mura gidangat nimo. Unya, unsa may plano nimo? Nagaya oy. Ningon ako, unya unsa may plano nako? Ano naman niya? Mura gidangat nimo. Uspan nyo. Kasi plano nyo. Uspan nyo. Taray na may nga naman. Day na kay think, day. Dili man ko malipayon. Uy, kun makuyog mi ni Dudong. La, mura gidangat nimo. Unya, unsa may plano nimo? Uy, kun makuyog mi ni Dudong. La, mura gidangat nimo. Unya, unsa may plano nimo? Ha? Unsay buwag? Mao na dong. Makigbuwag na ko nimo. Nga naman, Bel. Ang sabisan ako nimo nga, imom kong buwagan. Dili lang ko gusto nga akong ilaro ng akong kaugalingon dong. Unsay buwag ni magipasabot? Wa ko'y gugma nimo bisag gamay. Unsa? Maong sorry. Buwag na ta. Dili na ko ta magbuwag, Bel. Sorry nga ako kang napasakitan dong. Pangita na laglain ka ng nahigugma nimo. Isabel. Ay mga na kayo. Dahil mo rin yung tao. Ano mo ba? Biga rin. Luoya in taon ni Dudong nga akong nakitaan, uy. Puwa in taon tayong mata. Kaya sige in taong hilak na imong gibuwagan. Wa ko'y mahimo day. Lain pud kaayo uy nga. Uyab mi unya okay gusto niya. Mausad. Unya, ingon anak lang ka. Sa atong grupo, ikaw ra maiway uyab. Da. Dili pa ko mamatay og way laki sa kong kinabuhi day uy. Day Isabel. Salamat in taon kay bakasyon na. Makarelax na akong utok sa leksyon. Uy, milagro. Nanawag man ang amiga na kong maldita. Day, nanawag mo lagi ka. Asa man karon? Di asa mo, nga naman. Sige lang kagmukmuk sa suok, day. Na, dili gyud ka mahalin, ana. Unsa ko? Gawas-gawas, day, uy. I-display ang imong beauty. Kuyog na mo. Asa man mo? Mga ligo mi dagat. Kamu lang siguro day, uy. Wa ko'y gana nga maligog dagat. Bahalag dili ka maligo dagat. Ulo, sorry. Ay siguro day, uy. Sige kita sa akin, no? Wa ko'y gana nga maligog Bahalag din maligong dagat. dagat. Wadi ma-arrange sa words ni Kuya Ricky.
Ilagitan ka ng kuwan ba pa, Diyos? Kay, uy, ako ko'y gana nga maligog dagat. Bahala, dili ka maligog dagat basta kay kuyog ta. Dali na, day, Isabel. Ligo na dire. Karon ako tao-tao day, oy. Mag-selfie-selfies ako dire. Sige, good. Una namin mo, ha? Ay, dito ko sa unahan mag-selfie-selfie, B. Kay ingot og view. Nindot ang view din, oy. Ako yung picture ni mo, SB. Aron, di ka maglisod. Kagwapo niya. Okay ra nimo? Ako yung mukuha ni mo picture. Okay kaayo. Diara yung cellphone, Salamat ni Jan. Isabel. Isabel. Pwede ko mga sa imong FB account? Sure. Naunsa man ko eh. Dili naman hinuon ko makatug. Pagsige naman ako kuna-una ni John. Sama ni ko eh. Dili naman hinuon ko makatug. Magsige naman ako kuna-una ni John. Uy, hala. Ni-chat si John ako. Uy, wala magani! Excited kayo. Excited, pre? Dali. Ni-chat si John ako. Ni-chat si John ako. Hi, Belle. Dili ka busy? Ugma. Kita ta. O, sino mong tuyo na ako nga makikita mo ka na ako dyan? Para manguyab ni mo. Ha? Ang tinuod, pwede naman ko sa cellphone manguyab ni mo ba, pero mas nindot yun sa personal. Oh. Musulti na lang din ko ni mo sa tinuod, ha? Una pa lang pagkakita na ko ni mo. Ganahan na kayo ko ni mo. John. I love you, Isabel. Pag ginawa kong tanga, dili ko ni kakyaso. Ang tinuod dyan. Ganahan man sad ko nimo. Nasa ato pa. Uyab na ta, ha? O, John. Ako nakagisugot. Salamat. I love you, Isabel. I love you too, John. Wow! Your dreams. What's it, Ethel? Ikaw, ha? Kalma ra kaayo ka, ha? Naano day kay Jan, ha? Salamat, day, ha? Salamat, day, ha? Pasalamatan ako. Ilamang gipaw. Ano man? Hindi ka. Ikaw, ha? Kalma ra kaayo ka, ha? Naano day kay Jan, ha? Salamat, day, ha? O saan may magpasalamatan ako? Kay, imo kong gikuyog dito sa dagat. Mauna ka ilamin ni John. Okay ra na, day, uy. Ang importante nga happy ka. Asa man si John? Ngawa pa man mo ito nga. Nagsabot man ang dami nga manuroy meron. Magsigil sa pagting ang cellphone. Pero dili kito bakon. Bel!
Uy, gagaya gud nimo. Sorry kaya, sa kang gisugo pa mong kong mama god. Maong nadugay ko. Mao ba? Oh, Oh, nainanawag nimo oh. Mas importante na. Pasagdi na oy. Ato na to na. Patanawa ra gud ko be kung kinsa na nanawag nimo. Kuwan, kini. Ano dili man nimo tubagon? Oh. Babe? Kinsa man yung babe nga nanawag nimo? Kuwan, kining... Tubaga. Okay, loudspeak. Aha? Tubaga. Hello? Babe, unsay kong sa balik ko naman dire. Magwat lang ko ni mo, ha? Pag na. Oh, Kinsa to nanawag? Imong tong uyab, no? kuwan... Tugaan! Oh, Salbahis ka! Salbahis ka! gusto na! Sakit! Ayo! Gusto na! Salbahis ka! Muna nadugay ka! Kinagata di kaslain ni mong uyab! Nagandi misi mong kinabuhi! Magbuwag ta! No! Di ko masugot, Isabel. Dili ka masugot? Nga may lain naman kang uyab? Wa ko mahigugma niya. Ikaw nga ko gigugma. Una-unahon mo gutong bayana, good. Mong nagkauyab eh. Pasaylo ako, Isabel. Di lang ko ito magbuwag, good. Ako itong buwagan. Promise, buwagan ko itong bayana. Please, pasaylo ako. Nagtagan ka na kong chance. Buwag yun ang imong gikabuangan ron. Kung dili ka gusto nga kita ang magbuwag. Oh, Isabel. Pilit na ako, subalit nasaktan ng puso. Parang ayoko nang umibig pa muli. Kaya higugmamasab ko ni Jan, ako siyang gipasaylo sa iyong gibuhat karon. Dili mo. Kaman ka din. Higugmamasab ko ni Jan, ako siyang gipasaylo sa iyong gibuhat. Karon, Umibig pa muli. Isabel. dili ka gusto nga kita ang magbuwag. Oh, Isabel. Na ako, subalit nasaktan ng puso. Parang ayoko nang umibig pa muli. May takot na nadarama na Kay nahigugma masab ko ni Jan, ako sige pasaylo sa ang gibuhat. Karon, 10 months na ang among relasyon. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.